Isa sa mga purposes dahil nganong natin mga challenges, mga nag-struggle sa atong Christian life tungod kay gusto sa Ginoo nga magpabilintang dependent, humble sa iyahang atubangan. Now, ang verse nga itong gibasa, sinulat ni Apostle Paul. Isa sa mga powerful kayong verse sa New Testament with regard sa grace, humility, and even revival. Sinulat ni Apostle Paul. Who was Apostle Paul? He was the apostle of Christ. Maingon ako nga among all the 12 apostles, si Apostle Paul ang pinakadakog contribution sa ministry. Pero never na gipanghambog ni Paul. Siya ay pinakadaghan og nadala nga mga tao, mission works diha sa ministry ni Christ. And si Paul po ang pinakadako og turning point sa iyahang life. Aside nilang Peter, si Peter mananagat, nahimong apostle, si Matthew, tax collector, nahimong apostle, si John, si James, mga mananagat, nahimong apostle, pero lahi si Paul. Usa siya ka scribe, and behind siyang pagka-scribe, isa siya ka murderer. Isa siya ka murderer sa ilang time, daghan siya gipang persecute o gipang kuhaan og kinabuhi ng mga Christians. Pagka-convert ni Paul sa Christianity, grabe ang twist sa iyahang life. Muna kung mubasa ta sa life ni Paul, nagi encouragement sa name pa lang niya tungod sa turning point sa transformation nga nahitabo sa iyang life. And pagka-transform ni Paul, paspas na dayon iyang improvement o iyang contribution sa ministry. Now this time si Paul na siya pain. Last Sunday atong gitun-an nga isa ka messenger ni Satan ang mi-attack ni Paul physically. Dili nito makita nga ang atake din ni Satan dili lang sa atong emotion, dili lang sa atong mind, even sa mga physical illness, si Satan maka-attack nato. And gidescribe ni Paul nga isa ni ka, ang description niya sama sa isa ka thorn in the flesh. Tunok sa unod. So isa na siya ka ngulngul kayo nga pain ang na-feel ni Paul. Ni-feel gid siya literally and physically og pain sa iyahang body. So nasa sakit. And pag-abot sa verse 7, mo ni interesting king part sa life ni Paul. 2 Corinthians 12:7. Wala na to ni napilog basa ka ganin. Ni shortcut sa verse 9. Verse 7, follow me. And lest I should be exalted above measure through the abundance of the revelations, there was given to me a thorn in the flesh, the messenger of Satan to buffet me, lest I should be exalted above measure. Si Paul, ingon siya, through the abundance of revelation. Kung tanawon nimo dinhi si Paul sa tanang apostol, siyang pinaka-potential. Mayong manulti si Paul. Isa siya ka-abogado. Bright sa balaod, bright sa debate si Paul. May siyang manulti, may siyang gesture, na pag siya influence, na siya charisma manulti. So si Paul, daghan kay siyang pwedeng mahimo para sa Ginoo. Ingon din siya, lest I should be exalted above measure. Aron dili ko ituboy og maayo, aron dili ko ma-exalt og maayo. Ingon si Paul sa laing language, aron dili musaka ang akong pride, aron dili mutaas ang tan-aw nako sa akong kaugalingon, gitagaan ko sa Ginoo og tunok sa unod. So ato pag yung i-clarify, ipaklaro pag dato. Ingon si Paul, tungod sa kadaghang potential nga pwede na ko mahimo sa ministry, sa kadaghan akong pwedeng mahimo para sa Ginoo, gipugnan sa Ginoo nga dili ko mahimong hambugiro sa kong kaugalingon, gitagaan ko niyag sakit sa unod. Nakanindot ni Paul, admitted niya nga posible gid siyang mahimong hambugiro sa iyang agi. Di ba? Si Paul, pagka-convert lang daan ni Paul, dili ka to mga disciples nga si Paul na convert, gi-introduce siya sa isa ka disciple. Ingon siya, i-welcome na to si Brother Paul. Nabungka gud ang church kadali.
Ingon siya, nganong gidaman na mo dinhi nga mao man ay nagpatay sa atong mga kauban. Ay mo kahadlok, gibag-o na ni siya sa Ginoo. Gamituno na ni siya sa ministry. Bag-o pa lang gid si Paul na convert. After ana pila lang ka days, nagsugod na siya preach ni Christ, nagsugod na siya gwali, hundreds and even thousands ang na-convert sa Kristyanismo. Kung pasagdaan si Paul, daghan gid siya mahimo para sa Ginoo. Pero na chance nga musaka ang pride ni Apostle Paul. And kaduha niya gi-emphasize dinhi sa verse 7, ingon din siya, the messenger of Satan to buffet me, lest I should be exalted above measure. Ingon si Paul, kay kung patuyangan ko sa Ginoo gihimo sa akong gusto para niya, mutaas ang tan-aw nako sa akong kaugalingon. Admit ni Paul nga nay chance siya mahimong hambugiro. Og nakabantay pod si Paul nga gipahambol siya sa Dios. Muni nakanindot ni Paul. Kaysa diyang gitagaan niya sa Ginoo mga struggle, pain, challenges, nakabantay din siya. Basin Lord, imo kong gipahambol.